ang pagkumpiya sa gagmay nga sanga. Hello everyone, we are here at Hikalas Nest! O karon nang wami marang bibo kay mga hapon og si Dodong nagkat-kat, kami ang nag-catch, siyang naigo. Ito si Dodong, si Liling, kabalo na mo si Joel. Tuo ko ni nga bata nga. Ayaw nang gagmay nga sanga. Okay, kato dili ito ang isang ikal. Dili ito no? Ano? O yuga ba? Daghan ba kayo? Di makuha kahit gusto mo ito. Dati gani, yung ano lang lang, aron di mo dagway mo sa ako lang. Ha? Ay! Dili lagi, dili lagi, dili lagi. Dagan do ito lang. Ay! Dagway yun na unang pruta eh. Nakuha, nakuha. Laka-joker. Napay makaulumilin. Ako kato nga. Dili lagi. Ibuti ako ng duling. May ka-joker ninyo. Nato niya. Kada, dako kayo dyan. Dabantan dito dyan. Dako kayo na ba? Sayang. Yan din makamukul sa kong bato. Arito, dili ko. Sige ka na. Kumos dapat. Itingi raw dong. Mga dapat mo tabiyag dong. Ay! Ay! Nabuang man ka mong dua ba? Oy, paghatalo ninyo, magbaga din mong dua. Sayangan, doy! Ako'y kat. Sayangan, oy, dako na ba kayo? Kay kaon, bi. Ha? Nugunaan to. Uy, Ako'y kat. aman. Nakita mo magsalo. Ako'y salo. Luang na. Kat. Ako ng ilog. Uy. What? Nalapak naman. Hoy! Nilapinit! Dili katong ano naman. Nagbalao lang may tataka dyan. Ayo kanira, ayo dong. Ha? Yara kong saka. Laura ba'y ang anak? Uy, pangapit yung taon anak. Ginoo. Well, laya. Ay, yun siya, uy, pagtalo. Uy, ginoo ko tabang. Laura ba'y ang anak? Uy, magbata. Uy. Uy, ayaw pa ba nagpapigil ka na? Nakita sa kumay ganun. Dili ki brown ng urok. Napag daw sa kabog. Tayo. Nagara ko ba nay? Tayo. Makaplani mo dong. Tao ng ilo sa tulo ka kay. Dito speakers din signal diri. Tao ng ilo sa marang mo. Tao ng ilo sa marang. Babot te ana gigaya noy. Kasalo na sir. Ha? Wala, dahil ito tatango-tungoy tanan. Diyan sa anong ano? Nasada sa tumoy. Jay. Oh. Ay! Why? Uy, yaya, uy. Why ang bitagid anis ini uli. Mahunong. Ibog din mo balulog. Sada kayo? Ay, Nagidagan di maglas. balik na yung amo Ay, ayaw, uy. Bantugra. Buang. Balik dito na. Bantugra mo niya nga. Si Lili, huwag buwan. Nayumayutik ya. Ano kayo? Oh, wow. Ba't ang pinina? Ikaw talaga maglagay sa loob yun. Ato'y sa loob. Ang kamot. Lubiyan ng tao na rin nakatrabaho na ba? Idol niya ka na pagkat. Katuran dako, iyatag sa iya. Wan. Okay na. Kani sir, ako rin sir. Magdubiyan yung tao na mapakulok ka na kayo. Ay, basta makini. Yan! Ako boxing na. Pinakidako. Nakadako kay naling oh. Aw. Dako pinagbuska kung Giging. Daan ka na magkabuskag, kan na lang. Allah, uy. Kayo. Ada kita naon. Dadaha kayo.
Nakahinog. Marami mo nakabaho ba? Ay! Anong malas ka katubang? Ay! Ay, ate! Ay, nakuha sa pungango. Naikot lang po nga ako. Wangaw yun. Agdang, agdang. Wasan. Naging ako kayo nubo. Dilikat ka niya pungango. Ang pungango na bili. May ilod. Wow! Ah, uy. Abanting, wala ko at ayong dito. Ah, natagod. Nagkano mo din yung saka, uy. Sige. Hutdunon anak kay. Agay! Ladi, mabuti mo na doon ka lang nasa tumoy ba? Bitaban. Nay, harvest na ikuan, marang, nami karon sa Higalas Farm. O, nara, nara. Garas farm. Bantay! Oh! Dagko ka sa mga piyang. Nalag yung isa ka dako ka tanan no, pero di maabot. Yung marang sa mga, pwede mo maglaag. Pero kami kat-kat. Tagas man kayo.